lang tani. Sama na kay ganan isulti or muli na lang ko. Andan pa ba ko nimong paminawon? Humansa kong gibuhat nimo. Unsa man day silbi sa tong pagkikita ron? Di ba storyaan ang dapat storyaan? Nagbalik na ming duha. Kibaw ko anak nga nagbalik na mo. Wala sa ko'y mahimo anak. Unsa ra gud ko? Di ba best friend ra? Best friend ta ka. Kung naghatag pag kalipay na ako. Best friend na gipaasa. Best friend na gihigugma kunuhay. Best friend na gipasakitan. Ug labaw sa tanan, best friend na gibiyaan ako kahuman pahunguslan. Kumaw na ipagtanaw nimo sa ako Nasayop ka. Then what? Gihigugmata ka. Pero mas gigugman ako siya. Kay siya ragapon ang nasa akong kasing-kasing. Siya ragyapon. Kibaw ko. Kay sa una patang best friend, kamo nang duha. Pero kibaw ka unsa pinakasakit ug pinakasayop sa atong gibuhat? Bisa man. Nahigugma ay ta nakibaw kong bawal. Unya, nahigugma na pud ko nimo. Ya, ang pinakasayop ana. Naano pud jud kay uyab. Kay ba kung sayop? Kung di lang gigugos ang pasakitan ta ka. Ipasakitan na bitaw ko nimo. Kung ang mas nakapait pa jud kay gihigugma ko nimo na dili ka sigurado niya. Ako ani. Nagpakatanga. Nahigugma sa usa ka lalaki na best friend ta jud. Ina pa jud uyab. Di ba mo nagsalita? Mo nagsalita, no? Oh, murag salida. Kung di na ako intensyon nga pasakitan ta ka or pasahon ta ka. Pero imong gibuhat na ko. Gipasakitan, gipaasa. Ginawa ko naman lahat. Pasaylo ako sa kutanan ako nabuhat nimo. Anong ako pa man? Anong ako? Sorry kayo. Kibawak ba ka? Bisag best friend natin ka. Kaya gusto ko nga, higugmaon, tikag pamaayo. Gusto ko nga naara ka sa outside, pero may Sukad pa sa una. Mudyo na akong gusto may tabo para nato. Para nimo. Pwede na dyan pwede may tabo. Kaya mas gusto ko nga siya kung mas igugmaon pa. Kung mas maayo. Kaysa nimo. Sorry pero best friend na dyan ka. Kibaw ko. Kibaw ko. Nakasabot na dyan ka na ako. Sana'y di na lang kita nakilala. Sana'y di na lang kita nakasama. Sinaktan mo lang ako. Nakasabot na ko. Best friends at bitaw ka. Respeto na ko imong desisyon. Salamat pero nakoy gusto isulti nimo. Unsa man? Okay ra ba nimo nga dili gyapon mausab ang pagtagad nimo nako as a best friend? Lisod ang imong gipangayo. Kay nakauyab ta nga best friend ta. Pero ako nang buhaton if mao nang ikapalipay nimo as a best friend. Salamat kayo. Salamat pud kaayo sa tanan. Kay imo kong gipa-feel nga unsa ko sa imong kinabuhi.
as a best friend. Salamat bugay sa tanan. Kay bisag sa unsay nahitabo. Di ko gumagapon ko nimo as a best friend. Sana'y